Mayano man nga mga tao o kaha matubig-tubigan man, aduna gayo kanila nga dadon gayud kanunay ang ilang mga pets, mairo man o mairing. Apan sa tinuod lang mga kapuso, dili tanan mga iro ug iring nga adunay nag-alaga kanila. O kini ang hisgutan ni Chona Carion sa iyang RTV Presents. Gihulagway ang mga iro nga man's best friend. Loyal kini og naghatag og kalipay sa mga nag-atiman niini. Ug angay lang untang atimanon sila og tarong ug trataron nga sama sa miyembro sa pamilya. Apan dili gyud kalikayan nga adunay mga pet owners nga magpasagad sa ilang mga binuhing hayop. Kung makapaak, inay pasagdan o i-turnover sa mga dog pound, mas maayong atimanon tungod kay adunay mga libreng mga bakuna sa veterinary office. Sa dakbayan sa Talisay, daghan ang mga gipasagdan nga mga iro sa ilang mga tag-iya. Gani ang uban, giturn over sa ilang veterinary office sa dakbayan, kay dili na ganahan ang mga tag-iya. Tungod niini, kanunay puno na ang dog pound sa Talisay City sa mga pinasagdang iro. Mao kini ang usa sa mga rason nga nung gihingusgan sa Talisay City Veterinary Office ang pag-promote karon sa Adopt a Dog. Dapat ang tagod ang mga iro, i-treat na to siya nga part sa tong family. No, kay ang uban manggod, muna kung mabito na akong sakitan diri kay naay daghang wanhi, i-surrender na lang iro. Once makapaak lang iro, iladay no surrender. Muna amo sa pasabton nga dili angay inana ang mahitabo kay kanang ang kana kong iro mura sa gunag bata god nga upaytan day mo anak makasala imo day i-condemn, di ba? So parera po na sa iro nga daghan kay grason baya nga ang iro mupaak. Adunay pirmahan nga kontrata ang gustong musagop og iro. Tipik niini mao ang pasalig nga atimanon ang sagupon nga iro. Ug ang musagop mo'y mamili mismo sa iro nga iyang gusto. Hinuon mag-monitor kanunay sa maong buhatan ang gi-adapt nga iro. Sukad ni atong July 2017, moabot na sa 103 ka mga iro ang na-adapt. Atong adoption is free. Free ra gyud na siya, pero gina-encourage na to ang kanamo adapt nga at least mo donate lag ka ng 1 kilogram nga dog food mura na tong ginapangayo kay para sa amo asang end daghan pa matag itoy nga mabilin dito sa tuang city pound, nasa tay ikalaw nila ba. Si Minerva Herodias, usa ka animal lover nga taga-dakbayan sa Talisay. Usa siya sa mga mang-rescue sa mga pinasagdan og biniyaan nga iro ug iring. Gani sa pagkakaron, aduna na siya 12 ka mga iro ug 22 ka mga iring nga binuhi sa iyang panimay. Kalipay ang iyang bation sa iyang mga pet dogs and cats. Sukad nga bata pa siya, ganahan gyud siya sa mga iro ug iring. Maluoy ko sa iro. So ako na lang kuhaon instead nga mag-antos ang iro nila. Kanang uban, ipanglabay na sila, usually female ang akong adopted dogs kay mo man usual ipanglabay kay managhan. So makita na ko sa streets, ako lang silang puniton kay maluoy kay ko nila nga muras like scavengers gani. Nya innocent inong kay now. So muna akong gipamunit. Usa sa iyang nasagop nga iro gumikan kay gipasagdan sa tag-iya, mao kining kagiron nga iro. Apan human sa napo ka buwan, limpyo ug hapsay na kaayo ang dagway sa mga iro. Malipay gyud ko with dogs kanang ambot magsikog kiss akong iro, magsikog hug sa akong iro. In fact, mo reklamo akong bana nga murag sa una 50-50 ang time nako sa iro ug niya, karon murag 75 na ko ng iro, 25 na lang iya. So ang iyang fear nga basin 100% iro na lang ko. So mangita na ko siya lang asawa. So mo na amo ang argument perme. Pero malipay gyud ko with dogs. Nya kanang makakita akong iro nga in distress gani kana nagkinahanglan sa akong health and then di ko katabang magguilty ko anak niya di ko katulog. Ang pag-adapt og iro usa lamang sa pamaagi sa City Veterinary Office aron nga inay nga pamatyon sila mahatagan sila og higayon nga mabuhi uban sa ilang mabag-ong pamilya. Ug ang pagbuhi og iro daghang benepisyo nga makuha ilabi na sa imong health ug maghatag yun kini og lahing kalipay ug katagbawan sa pet owners. Di ba lalim pod ang pag-terminate og iro. Sakit sana sa mong dughan. So mao na nga ginapilian lang gyud nato na kutob sa tong ma-impound, ginapilian lang gyud nato na katulad yung mga maldito nga wala gay chance nga ma-adapt sila. So katong kutob sa mga buutan, ato gyud tong pangitaag paagi nga ma-adapt gyud sila. Ubani June Solon, ako si Chona Carion ug kini ang akong short, Dokyo.